Mura man nagbulingon na imong sinina. Naligo ka ang lawas. Nanguan ka sa imong liog, aw imong ilok. Ha? Gusto lang ka. Mau ba? Isa may nagligo nimo? Nahala diri. Kung mag-vlogger ka, pananglitan magtagaan ta kag cellphone niya, mag-vlogger ka. Sugot ka. Kano mag-vlogger ba? Manundog sa ako mag-vlog ba? Usaw man nimo pagsulti. Di ba kana mag-vlog ta? Kung mag-vlog ka ba, usaw nimo pagsulti. Himuon ta kang vlogger ate. Oh, mag-vlogger ka. Sige, akong ako ipatubang nimo ang kamera ha. Nga ikaw sulti ha. Kanang pang-vlogger ba? Manundog ba sa ako? Sige, kamaw ka. Oh, sige ha, kamaw day ka. Sige. Saman, sulti. Salamat. Salamat. Nasulti-sulti na. Na. What's up guys? What's up guys? Mo ni akong unang vlog. Ina. Ano sanwe? Ina mao ni akong vlog una. Sige. Nag-ilis naman po ka. Oy, kitagaan ta mang takaglimpyong sinina, nag-ilis man ka. Bantos. Ha? Bantos sweet up. Na what's up guys? Sige na kay vlog ta. Na nagan. Na, maora ni. Agoy, maora ni. Wala. Ano sa isa na sa pagkain no? Laki mo sa pagkain dito. Oh my goodness. Wala silang biga. Walang biga? Dagdag ng gato. Pero walang gato lang ang nandito. Pero wala silang biga. Nagulungkat ko lang na kasi lang bigas. Pupunta sa tindahan, ang palit ng bigas. Alay, bilis palit ng bigas. Okay, sige po. Dapat parang sige na. O sige, pupuntahan natin na. Ano to? Tapos na ni hapon. Ako na. Wa ka kaurot sa imong sudan. Wow. Ano nagkaon pa ka? Oh. Pansit. Tapos manok na adobaw. Adobaw sa Binisaya unsa kana pag mo na ipangan sa Bisaya adobaw nga manok Bisaya. No. Tapos lumpia. Pansit, lumpia o manok nga Bisaya. Sana all. Lami. Pero wa kahorot. Nahinay pa siya kaon guys no. Pero pero busog na siya. Ug di mahurot ate unya na lang po na. Ha? Di ba?